So dinhi sa Filipos 2:19 ngadto sa 30 diin mao ni ato ang pagatukion karon, atong paghisgutan o atong pagatun-an. Gitumong ni Pablo ang iyang pagtagad sa duha sa iyang labing suod nga mga higala o mga kauban sa pagtuo. Si Timoteo o si Epaprodito. O adunay tumong si Pablo niini. Si Pablo mga igsuon, nasayod kita o nakailagayod kita kaniya nga siya ang apostol nga gipadala ngadto sa mga Hintil. So kada mga Hudiyo nga nibalibad sa ebanghelyo, gidala sa Dios ang mga mensahe dinhi kanato. Kay kita apil niya ng mga Hintil, mga igsuon, kay niadtong panahon na duha lamang ka klase ang tao, kung dili ka Hudiyo o sa ikaw ka Hintil. So dinhi gitumong ni Pablo nining duha ka tawo nga si Epaprodito ug si Timoteo nga mao iyang suod kaayo nga higala. Daghan og mga higala si Pablo mga igsuon. Apan nasayod usab kita nga daghan usab nga kaaway si Pablo. So mao ni iyang gimension dinhi, iyang gisgutan mahitungod kang Timoteo ug Epaprodito. Kay naghatag si Pablo og usa ka ilustrasyon, duha ka ilustrasyon kung unsay kahulugan sa pagkamapaubusanon pinaagi sa paghigugma ug pag-alagad sa uban nga mga Kristohanon. Sunod na si ilustrasyon nga iyang gihatag nga nagsugod kini sa kapitulo 2. Pag-awhag kanatong tanan nga ihikling. Paminawan ninyo mga igsuon. Pag-awhag kanatong tanan nga ihikling ang panag-indigay o pagka mapahitason. Mao ni mensahe nga gihatag kanato ni Pablo nga diin kun atong tan-awon di kita makalikay. Siguro kita nga tanan anaa nini nga mao nga kinaiya. Mapaubsanon kita sa pag-alagad sa uban ug atong tan-awon ug una ang ilang mga panginahanglan dili ang atoa. So yun ni ana ang matuod nga alagad ni Kristo. Ingon ni ana ang matuod nga Kristohanon. Kung atong basahon sa taga Filipos 2:3 o 4, atong makita dinhi mga igsuon ang gisulti ni Pablo. Ningon siya, ayaw kamo pagbuhat ug bisan unsa pinaagi sa kahakog, pagpagarbo sa kaugalingon, apan diha sa pagpaubos. Isipa ang uban nga labaw pang maayo kaysa inyong kaugalingon. Kinahanglan nga ang matag usa kaninyo magtan-aw dili lamang sa iyang kaugalingon nga mga kaayuhan, kundi sa mga kaayuhan usab sa uban. So klaro kayo ang mensahe nga gihatag ni Pablo kanato sa Filipos 2 nga nag-ingon siya nga atong hatagan og labaw nga pagtagad ang atong mga kaigsuonan. Ilabi na ang mga kaigsuonan nato nga mga Kristohanon nga naa sa household of faith dinhi sa iglesia. Mao na kung atong tanawon mga igsuon, gidasig kita ni Pablo pinaagi ning maong bersikulo nga kinahanglan matag-usa kaninyo magtan-aw lamang, dili magtan-aw sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, kundi atong tan-awon ang atong isikataw. Kay wala kita masayod mga igsuon nga niya ng mga takna o gutlo siyang kinabuhi. Anaa siya sa mabugat nga suliran. Anaa siya sa dapit diin na kinahanglan siya og tao o usa ka igsuon nga mutapik sa iyang abaga nga makahatag kini paglaom sa grabe unya nga kahimtang sa iyang kinabuhi. So mao nang importante kayo ng mga igsuon, gatagan niya kita og labing maayo nga panig-ingnan ug paghulagway. Makita nato dinhi nga ang giilustra ni Pablo mao ni gibiyaan ni Jesucristo ang iyang mga kakatungod ug ang himaya nga iyang giambitan ngadto sa Dios nga Amahan dito sa langit. Iya kining gibiyaan ang giambitan nila sa Amahan ug sa Espiritu ug siya nahimong tao. Gipadala dinhi sa kalibutan, nahimong tinuod nga ulipon. Ug nag-alagad kanato hangtod sa kamatayon, bisan pa ngadto sa kamatayon sa krus. Ingon niya ana mga igsoon, gihubo niya ang pagka-Dios ug miyanis kalibutan alang kaninyo. Alang kanimo ug alang kanako. Ingon niya ana ang gihimo sa atong Dios.
Atong tan-awon sa mga mosunod nga bersikulo, nag-ingon din na sa mga taga Filipos 2:5 ug 8, ningon din ni. Batuni kining hunaw naa diha kaninyo nga nabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Nga bisan tuod siya naglungtad. Naglungtad siya diha sa kinaiya sa Dios, wala siya maguna-una nga ang pagpakigtupong sa Dios o sa kabutanga ngay nahuptan. Apan nagiahaw-asa niya ang iyang kaugalingon diha sa kinaiya sa usa ka ulipon, diha sa iyang pagkasama sa mga tao. Ug sa nakita diha sa tawahanong nga dagway, siya nagpaubos ug sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon dito sa krus. So, ingon ni ana, excuse me. So ingon ni ana mga igsoon ato makita kung giunsa ni Kristo pagpaubos sa iyang kaugalingon, ubos pa kaysa ubang mga tao, kaya ang iyang gigunitan, ang iyang gigamit mao ang pagka usa ka sulugoon. Wala siya muanhi nga nahimo siyang executive. Wala siya muanhi nga nahimo siyang manager. Apan nianhi siya isip usa ka sulugoon tungod og alang kaninyo. So gipunting dinhi ni Pablo ang atong pagtagad nining duha ka lalaki, kini si Timoteo ug si Epafrodito. Og nagpakita kung unsay ipasabot sa mapaubusanong pag-alagad uban alang sa katuyuan sa ebanghelyo. So una nato nga atong tagdon mao gyud ang paginahanglan sa atong isikaingon. Ato usab ipadaplin ang atong mga kabalaka. Ang atong kaugalingong kabalaka o kayuhan ug mga panginahanglan. Anha pa nato diha mahimo nga atong makita nga dun na pa'y mga kaigsuunan nato nga mas labaw pa na kinahanglan, nga labaw pa nga daghang suliran, nga labaw pa nga daghan og mga kalisdanan sa kinabuhi, labaw pa kanato. Kung dili kita mo tan-aw o dili nato hatagan og bili ang atong mga kaigsuunan, dili gyud nato makita kung unsa ang gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi. So upat ka pagtulunan nga atong makutlo nining maong sitas mahitungod sa kasing-kasing sa usa ka ordinaryo nga tawo ug sulugoon sa Dios. Mao ni ang duha, si Timoteo ug si Epafrodito. Una, aduna sila kasing-kasing nga mahingawaon. Laong ba nga Bisaya mga igsoon? O mingon ganitag mahingawaon, kanunay siyang mahingawa, kanunay siyang mabalaka sa matag igsuonan niya. Sa iyang pamilya, unibisan kinsa. Dali siyang maguol, dali siyang dili mahimutang, no? Mahingawa siya, mabalaka siya, alang sa kayuhan sa iyang isig-kaingon. Ay ikaduha mao ni ang maunungon. Ang usa ka tawo, usa ka ordinaryo nga tawo nga sulugoon sa Dios, adunay kasing-kasing nga sama nini, maunungon. Kanang maunungon di na kay nalawom siya nga Bisaya. Maklaro na ginato na siya. Nga muunong gyud ta, no? Muunong ta sa atong mga kaigsuonan kung naa sa suliran. Kaya ang pulong sa Diyos nag-ingon, pagmaya sa nagmaya, pagkaguol sa mga naguol. So unsay gibati sa atong mga kaigsuonan, dili ta sa pikas nga bahin, kundi ato silang unungan, ilabi na gyud sa kasakitan nga ilahang giatubang. Ikatulo anak, mabalakon. Dili ni balak ha. Mabalakon, dali sad kayo nga mabalaka. Kung ang usa ka tawo nga ordinaryo nga tawo nga sulugon sa Dios, kun siya mahingawa sa iyang kaigsuonan, dili gayon na siya mahimutang mga igsuon, kun dili unungan gyud na niya kung unsa man ang iyang mga suliran. Tungod kay dili gayon niya kalikayan nga mabalaka siya. Mao nang mabalakon nga mabalaka siya, nga magdala nato sa ikaupat nga punto nga diin ang usa ka ordinaryo nga tawo sulugoon sa Dios adunay kasing-kasing nga matinabangon. So tungod kay ikaw mahingawaon ka, dali kay mahingawa imong unungan, nya ikaw mabalaka ka kay basig dunay mga panginahanglan, unsa may imong buhaton? Unsay atong buhaton? Of course kaning ikaupat mo gid atong buhaton, dili lang nato tan-awon. Kay matog pa sa Santiago, ang dunay suliran, ang usa ka tawo dili igo nga imo lang iampo kung unsay iyang mga panginahanglan, kung naa kay ihatag na.
Tungod kay kung imong dili nimo buhaton ang butang nga unta angay nimo nga buhaton, maunay sala nga gitawag og sin of commission. So sala gyapon, gamay ra kay na, mura lang nagwala. Pero hinumdumi. Alang sa Dios, sa mata sa Dios, masala man, magamay man ug madako. Sala ra gyapon na. Atong basahon ang taga Filipos 2:19. Ngadto sa 21, nag-ingon dinhi. Naglaom ako diha sa Ginoong Hesus nga sa dili madugay akong ipadala si Timoteo nga anak kaninyo aron malipay usab ako sa pagkahibalo sa mga butang mahitungod kaninyo. Kay walay lain nga sama kanako og huna-huna nga sa tinuod nahangawa or mahangawa alang kaninyo. Silang tanan nagpangita sa mga butang sa ilang kaugalingon dili sa mga butang ni Hesukristo. So atong makita ang sitwasyon sa mga katawhan din. Kung maghisgot kita mga igsoon og pagpangalagad, doon na gyud ma-involve nga tao niini. Kay kinsa may atong alagaran. Di ba ang mga katawhan man? Of course, una ginato mga lagad ta sa Ginoo. Pero unsa may sugo sa Ginoo sa pinaagi sa pulo nga pagpangalagad. Nagingon sa Mateo 28 nga lakaw kamo, panlakaw kamo. O paghimo kamo nga disipulo. Tudloi sila sa mga pagtulunan nga inyo nakatunan diri kanako og bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mao ni pagpangalagad mga igsuon nga dili ta moingon magpangalagad lang ta nga naglingkod ta ug wala tay gibuhat kundi ang atong pagpangalagad dunay na involve nga tao. Ug labaw sa tanan ang Dios nagsugo kanato nga mangalagad sa mga katawan ug mga kaigsuonan usa kana nga paagi ug mao kana ang pamaagi sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang atong pagpangalagad sa atong mga kaigsuonan, ang atong kahingawa sa atong mga kaigsuonan, ang atong kabalaka sa atong mga kaigsuonan, musangpot ngadto sa atong pagtabang, mao na ang pagpangalagad nato. Ngadto sa mga katawhan, kung tiunay ang imong pagpangalagad, kana gitan-aw sa Dios, usab nga mao ang pagpangalagad kaniya. Kay sa ako nang gipamulong kaniya, kung unsay imong gihimo, sa imong pinakaubos nga igsuon, imo nang gibuhat nako. Mao na giingon ni Ginoong Hesus. So ato makita din mga igsuon nga si Timoteo adunay plano ni siya nga mobiyahe, no? Apan tungod kay wala man siya, naaman siya sa bilangguan, so dili gid siya makahimo niini. Apan din iyang gipasabot ang usa ka tawo nga iyang gisaligan. Gingon din na sa bersikulo 20 kay walay lain nga sama kanako ug una-una nga tinuod nga mahangawa alang kaninyo. Mao ni gipasabot niya mga igsuon kaning iyang mga igsuon, iyang mga suod si Timoteo o si Epaprodito. Mao ni ang mga kinaiya o karakter nini mga tawhana diin nasuhito na gayud si Pablo sa dugay na nilang nga panag-uban ug labaw pa siya nga nasuhito kay kang Timoteo. Kung atong makita dinhi, gingon ni Pablo nga moabot ang panahon nga iyang ipadala si Timoteo. Mao na iyang plano ug bisan pa gani iyang kaugalingon nagdahom pagyud siya. Nangandoy siya nga siya usab makaadto didto. Si Timoteo unang gihisgutan sa bagong tugon sa buhat 16:1. Si Timoteo nag-ingon din na sa buhat 16:1, unya miadto usab si Pablo sa Derbe ug sa Listra ug ditoy usa ka tinun-an nga ginganlan og Timoteo. Anak sa usa ka magtutuong babae nga Hudiyo apan ang iyang amahan Grego. So unsa may atong makita dinhi? Nga si Timoteo usa ka anak sa mixed marriage. Unya niadtong panahon ng mga igsuon dako kay na nila nga sala kanang mixed marriage. Dili na itugot sa mga Hudiyo nga magkigminyo og mga Hintil. Mao na nga og atong makita dinhi nga si Timoteo anak sa usa ka Hintil ug usa ka Hudiyo. No? Unya ato sa makita dinhi sa Timoteo 2, sa kapitulo 2 sa Timoteo nagisgot nga ang maong bata gipadako sa iyahang inahan ug apuhan nga babae nga si Loida.
ug siya tinudluan sa balaang kasulatan. So tinudluan siya, nagdako ni siya, gimatuto ni siya mga igsoon siyang inahan ug siyang apuhan. Inahan niya si Eunice ug ang iyang apuhan nga si Loida. Gipadako ni si Timoteo diha sa pagtudlo sa balaan nga kasulatan. So sa ato pagkatong tan-aw ng iyang amahan, aw iyang inahan ug ang iyang apuhan, mga Kristohanon. Apan nato makita dinhi pagingon nga iyang amahan usa ka Hintil, so dili Kristohanon. Apan nang matuto siya, gimatuto siya sa iyang inahan ug sa iyang apuhan sa pulong sa Dios. Ug gituan sa mga igsoon nga si Pablo migiya kaniya ni Timoteo mahitungod sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. Kanusa ni mga igsoon sa panahon ni nga sa iyang unang misyonaryo nga panaw sa tuig 47. So nakuyog ni si Timoteo ni Pablo sa mga panaw niya sa iyang misyon ug dinhi milambo ang iyang pagtuo ug ang iyang pagka-Kristohanon. So atong tanawon sa musunod nga bersikulo sa 1 Corinto 4:17 nagingon, tungod nini akong ipadala kaninyo si Timoteo nga akong pinalangga o kasaligang anak diha sa Ginoo aron sa pagpahinumdom kaninyo mahitungod sa akong mga pamaagi diha kang Kristo ingon sa akong pagpanudlo sa tanan mga iglesia bisan diin. So ato makita diin siya ang sulat ni Pablo dito sa Korinto. So sa ato pa mga igsoon kadaghanan o kasagaran kung asa ang mga iglesia nga Kristohanon ang ipadala ni Pablo mao si Timoteo. Kung wala si Pablo dili siya makahimo siya muluhaton ang mupuli kaniya si Timoteo. Mao nang makita nato dinha sa bersikulo nga ningon siya nga wala goy lain nga sama kanako og huna-huna nga tinuod gid nga mahangawa kaninyo. Ang gipasabot niya na mao si Timoteo. Mao ni ang pagpangalagad ni Timoteo ngadto sa Dios, pinagi siyang pagpangalagad ngadto ni Pablo ug sa mga katauhan sa Pilipos. So kung atong tan-awon usab sa Timoteo 1 Timoteo 1 ug 2 naingon dinhi, ngadto kang Timoteo nga akong tinuod nga anak sa pagtuo, ang grasya, kaluoy ug ang kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So ato makita sa ni mga igsoon nga ang si Pablo kanunay nagmention ni Timoteo nga moingon siya nga akong tinuod nga anak sa pagtuo. So sa ato dinhi nga setting, sa ato dinhi nga iglesia mga igsoon, ang katong mga kamo nga matinud-anon nga nangalagad sa Dios, kamo nga adunay tinud-anay gyud ug lunsay gyud nga pagtuo diha sa Dios, matawag kamo nga mga anak sa pagtuo. Mga igsoon sa pagtuo. Ningon sabi ni sa ikaduhang Timoteo 1:2, alang kang Timoteo nga akong hinigugmang anak, ang grasya, kaluoy, kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Sa may inyong makita dinhi nga atong panag-ingnan sa ilang relasyon ni Timoteo ug ni Pablo. Relasyon ni sa usa ka amahan ug anak. Iya na siyang anak sa pagtuo. So dinhi gipadala ni Pablo si Timoteo tungod kay nakaila kaayo kaniya ang mga taga Pilipos. So mao ni sa atong gibasa sa una nga niin siya madugay ipadala nako si Timoteo nga anak kaninyo ug malipay usab ako makahibalo sa mga butang mahitungod kaninyo. So iyang plano si Timoteo yang ipadala. Ngano man gipadala ni Pablo si Timoteo tungod kay ang mga taga Filipos kailana ni Timoteo. Iyang gitukod ang mga simbahan uban ni Pablo. Nasayod ang mga taga Filipos. Mitabang siya sa pagtukod og daghang mga simbahan. Nagpatubo og mga katawan diha sa pagtuo, mga babae ug lalaki diha sa pagserbisyo niadto nga mga iglesia nga ilahang gitukod. Mibiya siya sa maong mga iglesia ug sa sunod nga syudad usab nagtukod na sa siya, nagsugod na sa siya og lain usab nga iglesia. So ug nga makita ni si Timoteo, usa ni siya ka church planters. Siya ang magtukod ang mga iglesia, mga igsoon alang sa mga katawhan ug nagdala sa mga katawhan ngadto sa tiilan ni Ginoong Hesukristo. Mibiya siya sa laing lugar, umuadto na sa laing lugar, magsugod na sa pag-usab og paghimo o pagpatubo og lain pang mga katawhan sa Dios
ug maghimo og iglesia. Ang ato makita sad nga bigi dinhi makita nato nga mibukbo gyud o gibukbo gyud ni Timoteo ang iyang kaugalingon alang sa kaayuhan sa ebanghelyo. Wala siya magtan-aw sa kalisdanan, sa lisod. Wala siya may rason, wala siya moingon nga unya na lang, no? Sunod na lang. Apan maunay naa siyang kasing-kasing nga kutob sa iyang mahimo. Ang matag higayon dili niya usikan mao na iyang gibuhat ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Kini ang mga hiyas nga gibatunan sa mga matinud-anon nga alagad sa Dios. So una, sa ato nang nabasa ang unang hiyas mga igsuon nga nasa kasing-kasing mao ni ang mga mahingawaon. O mahingawa, dali kay mahingawa. Gisultihan kita ni Pablo sa bersikulo 19-21 nga iyang katuyuan sa pagpadala kang Timoteo sa Pilipos. Mao ni ang gipamulong dinhi. Sa ato nang nabasa ganihan, ingon siya, naglaom ako diha sa Ginoong Hesus nga sila sa dili madugay akong ipadala si Timoteo. So, naghimo siya og sulat nga sulti ngadto sa mga taga Pilipos o sa Pilipos nga iyang ipadala sa dili madugay si Timoteo kay walay lain nga sama kanako og huna-huna nga sa tinuod na hingawa or mahangawa alang kanyo. Tungod kay sa 21 ato makita unsa man diay nga daghan man ni siya mga kaila, daghan man sa ni siya mga disipulo, daghan man sa ni siya og mga kahigalaan o kaigsuonan nila sa pagtuo. Unsa may gingon din sa bersikulo 21 atong basahon mga igsoon, ingon din na silang tanan nagpangita sa mga butang sa ilang kaugalingon, dili sa mga butang ni Hesukristo. Wala nimo address si Pablo ngadto sa mga dili magtotoo. Iya ning gipunting ngadto sa mga magtotoo mga igsoon nga din ang ilang motibo mga personal gyud alang sa ilang kaayuhan. Gihimo ni Pablo tungod kay aron ang mga taga Pilipos madasig sa pagkadungog sa maayong balita kung unsa na ang kahimtang niya ug labi na sa iyahang nahimutangan. Tuyo ni Pablo nga ipadala si Timoteo aron mahibaw usab ang taga Pilipos sa iyang kahimtang. Kung unsa na gyud ang iyahang sitwasyon dito sa bilangguan sa iyang nahimutangan. Iyan ang ipadala aron mismo nga si Pablo makakaplag usab og kalipay sa pagkadungog bahin sa mga taga Pilipos. So, kung atong ma-imagine mga igsoon, ang kanang Pilipos layo kay na siya gikan sa nahimutangan ni Pablo. Niabot na siya mga ako tong gi-compute pero napapas mo sa kung una-una. Layo kay na siya. Taas kay na kilometro, no? Mga bipila gyud na ka kilometro. Unya atong tan-awon, atong hunaon nga sa una wala gyud sakyanan nga klaro. Maay man karon nga naa man tay bus. O gusto ta magbus na eroplano. Dali ra kayo ang atong panaw. Apan na itong panahon na ang ilang sakyan kundi camel, kundi donkey o sandal. Maglakaw. So mukuha gining mga pipila ka adlaw mga igsoon. Yang gipadala ngadto ni Pablo sa taga Pilipos mao si Epaprodito nga usa ka masakiton o nasakit siya sa mao higayon. Si Pablo naging usab nga siya walay usa nga sama kaniya, walay usa nga parehas og kalag. Gipasabot niya nga walay sama kanako. Atong tanawon ang gipasabot ni Pablo kanang pareho ta og espiritu, pareho ta og kalag, pareho ta og team, pareho ta og pundok, pareho ta og tuan. Usa ang ato ang espiritu. Mao na ang gipasabot. Nga sa laing pagkasulti bisan unsa ang buhaton isulti ni Timoteo sa iyang pag-abot, ang mga taga Pilipos makasalig nga kini ang gisulti og buhaton ni Pablo mismo. Si Timoteo mas nakaila sa kasing-kasing og unahuna ni Pablo kay kang bisan kinsa. Gingon din mga igsuon nga ang taga Pilipos mutuo gayo tungod kay kaila na nila si Timoteo. Ug unsa may mensahe nga gikan ni Pablo ngadto sa taga Pilipos, dili gyud sila magduha-duha kun dili mutuo gayud sila tungod kay nasayod sila ug nakaila sila mismo ni Timoteo. Walay lain nga tinuod nga mabalaka alang sa imong kaayuhan. Makita nato sa 20. Ningon siya nga walay lain nga sama kanako.
Sa pagkatinuod ang tanan nangita sa ilahang kaugalingong kaayuhan. Bisan karon sa atong panahon makita man nato mga igsoon. Pag-abot na gani sa mahitungod ubahin sa Dios, pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Sa ako nang giingon manghuwat patag panahon nga makapabor makalugar ta. Mao na nga giingon dinhi nga ang tanan nangita sa ilang kaugalingong kaayuhan. Sa diyang moabot ang punto mga igsoon nga kita mangita nata sa atong kaugalingong kaayuhan, malimta na gyud nato ang atong isikataw. Ang pinakagrabe pa gyud na malimta na nato ang Dios tungod kay ang atong gitan-aw ang atong kaugalingon. Ug mahimo pa gani ato nang himuong Dios. Siguro mahitabo na nga tungod kay taas na tag nakabot nga mga kalampusan sa atong kinabuhi. Milambo na ang atong patigayon, malipayon ta sa atong pamilya, anaatanan akong panginahanglan. Pero hinumdumi mga igsoon. Diin man na gikan ka ng mga butanga. Ug atong una-unaon ang kamatuuran mga igsoon nga ang tanan nga anaa kanato dinhi ning kalibutan na dili ato nganuman. Tungod kay ini kamatay nato biyaan na nato di na nato madala. Kung moingon nato nga property nato na ug asa ta padung atong dadon apan maura nay makabugto niya nang higayon na mga igsoon nga kanang butanga bisag unsa pa kakabadihado bahandianon unsa kakadato kaadunahan kanang mga butanga dili gina mapuslan unya sa panahon nga kita tawgon sa Dios. Usa lamang kabutang ang atong mabitbit, ang atong madala, ang atong relasyon ni Ginoong Hesukristo, ang atong pagtuo sa iyang gibuhat alang sa atong kaluwasan. Maura ni butang mga igsoon nga dili nato mahimong ibilin. Madala na nato ngadto unya didto uban kaniya. So ato makita dinhi nga gibutang ni Pablo sa atong atubangan ang gugma o kahingawa ni Timoteo alang sa mga taga Pilipos kumpara sa kakulang sa pagtagad sa uban alang kang Kristo. So gitandi ni Pablo nga grabe gyud ang kahingawa ni Timoteo sa mga taga Pilipos kumpara sa mga kaubanan niya mga kaigsuonan nga wala gayo gyud magtagad sa maong buluhaton. Makita na do dinhi mga igsuon nga gibasa o gidawat ni Timoteo ang pagtulunan sa sulat sa Filipos 2 mahitungod sa ehemplo ni Hesus. Din sa atong gibasa o atong basahon pag-usab ningon dinhi nga si Hesus nagbaton pagbaton ini una-una taliwala kaninyo ningon siya. Mao ni ang mensahe nga anaa kaninyo diha kang Kristo. Pabatunon kita nining maong kinaiya diha nga anaa kang Kristo din ato sa makatunan dito kaniya. Kinsa bisan siya diha sa dagway sa Dios wala mag-isip nga magtupong sa Dios o sa kabutang nga angay pagagunitan. Balik-balikon maunay atong gunitan. Dili kita magkigtupong sa atong isig kaingon, dili kita magkigtupong sa Dios labaw na tungod kay dili gyud nato mahimo. Kung magkigtupong ta sa atong mga igsuon sa atong mga kaigsuonan, kung atong tan-awon labaw pa gyud nga atong tan-awon nga labaw ta anak nila, umawala mawagtang na gyud ang atong relasyon diha sa Dios. Tungod kay ang atong mao na hinungdan sinugdanan unya nga atong ipalabaw ang atong kaugalingon. Nasayod si Timoteo nga dili lang kininindot nga pulong kaning giingon ni Hesus. Usa kini ka maanindot nga pulong mahitungod sa iyahang pagka-maanindot ug pagkamatahom nga manluluwas. Kondisyon nato basahon katong wala siya makigtupong sa Dios ug nahimo siyang ulipon magtanaw tang nga grabe kay ang gibuhat apan kalipay kana ni Ginoong Hesus alang sa inyong kaluwasan. Atong makita dinhi nga wala siya magsapayan kun bisan mahimo siyang ulipon basta kamo madala niya ngadto sa iyang gingarian inig abot sa kapulihay nga adlaw. Si Timoteo mga igsuon sa katawo nga sakto gayud husto gayud sa maong trabaho. Si Timoteo usa ka regular gyud nga tao, ordinaryo nga tao nga giluwas ni Hesus ug gimong disipulo ni Pablo. Nagtanom og simbahan, mga simbahan, nagimo siya, nagpastor siya sa mga simbahan ug nagbubo sa iyang kaugalingon alang sa katauhan tungod sa ebanghelyo. Walay luna kang Timoteo ang pagluling hayaw. Walay luna ni Timoteo o walay takna o oras nga iyang giusikan. Ang tanan iyang gigamit alang sa kimayaan sa Dios. Iyang gitan-aw lamang mao si Kristo. Pinagi sa pagtuo misalig kaniya sa iyahang kinabuhi. Gisalig ni Timoteo.
Si Timoteo nasayod nining maong pagtulunan ug aduna usab siya kasing-kasing nga mahingawaon. Mauna-una itong pagtulunan, no? So ato sa makita ang usa ka tawo ang matuod nga alagad sa Dios, ordinaryong alagad sa Dios nga nangalagad kaniya mao ang maunungon. Mga taga Filipos 2:22-24 nag-ingon, "Pan kamo nasayod sa katakos ni Timoteo kung giunsa niya sa pag-alagad. Apan kanako diha sa uban kanako diha sa buluhaton sa maayong balita ingon sa usa ka anak nga nag-alagad sa iyang amahan. Busa naglaom ako nga pagpadala dayon kaniya diha sa diyang masuta na nako kung unsa ang mahitabo kanako. Ug ako nagsalig sa Ginoo nga sa dili madugay muanha usab ako." So unsa may makita nato dinhi sa hiyas ng gunitan o gihuptan sa usa ka ordinaryo nga sulugoon nga sama ni Timoteo. Gingon dinhi maigsuon nga kamo nasayod sa katakos ni Timoteo kung giunsa niya sa pag-alagad uban kanako diha sa buluhaton sa maayong balita. Ug ato makita maigsuon wala gyud niya biyai si Pablo sa maong mga buluhaton. Gawas kun moabot ang panahon usab nga maghimo na sad ug magtuko na pud sila laing iglesia. Ang ilahang relasyon isip amahan ug anak. Mao ni nga nakita ni Pablo nga kani si Timoteo mao ni akong ipadala. Mao ni siyang sakto nga tawo nga akong ipadala ngadto sa Filipos. Ingon ni ana ang ilahang relasyon, no? Ato makita din nga si Timoteo adunay kasing-kasing nga maunungon. Anaa usab siya nini nga mong hiyas. Ug nakakutlo kita og pagtulunan nga mahinungdanon nga kita magtambayayong sa pagpalambo sa Ebanghelyo. Diha nato na makita nga kita mag-inunungay. Dili lamang sa atoang mga relasyon, kundi ilabi na gyud mag-inunungay kita sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung madawat nato kana ang gasa nga mao ang pulong sa Dios mga igsuon, kung atong nasulod sa atong unahuna ug niditso sa atong kasing-kasing ug atong gi-apply sa atong kinabuhi, dili na gyud na ninyo malimtan tungod kay sa matag adlaw ninyo nga buluhaton anaa nag-uban kana kaninyo. Mao ni gingon dinhi nga makita nato nga si Timoteo adunay kasing-kasing nga maunungon. Maulambo ang atong relasyon diha sa Dios o kita maunungon sa atong mga kaigsuonan kung unsa man ang dangatan silang kinabuhi, kung unsa man ang ilang sitwasyon. Mao ni mga pagtulunan ng mahinungdanon nga kita kinahanglan gyud ang panaghiusa ang pagtambayayong o pag-inunungay. So dinhi ato makita dinhi mga bersikulo mga igsuon nga ang gitan-aw ni Pablo mao si Timoteo nga iyang ipadala ngadto balik sa Filipos nga magdala sa iyang mensahe. Apan kung atong tan-awon dinhi sa bersikulo 25 ngadto sa 28 atong basahon, nagingon dinhi, "Naghuna-huna ako nga kinahanglang paanhaon ako diha kaninyo si Epaprodito nga akong igsuon ug kauban magbubuhat og kaubang sundalo ug inyong sinugo ug tig-atiman sa akong mga kinahanglanon." Pusa ta diha. Nabali. Nausab ang plano ni Pablo nga si Epaprodito nausab ang iyang ipadala. Nakita ni Pablo nga kinahanglan nga ipadala niya si Epaprodito ngadto balik sa Filipos nga mao ang modala sa mensahe mahitungod sa maayong balita. Ningon sa 26 kay siya naghandom kaninyong tanan ug naguol kay kamo nakadungog man nga siya nasakit. So sa 26 mga igsuon nakita ni Pablo nga iyang ipadala ngadto si Epaprodito tungod kay naghandom si Epaprodito balik ngadto sa Episo, sa Filipos. Ug naguol siya usab nga nasayod ang mga taga Filipos nga siya nasakit. Wala siya maguol sa iyang sakit kundi ang iyang gikagulan ang kabalaka sa iyang mga igsuon dito sa Filipos tungod sa iyang kahimtang. Ana ba kita ni anak nga kinaiya mga igsuon? Gibaliwa nato ang atong kaugalingong kahimtang, atong kalisdanan apan kita naguna-una dito sa atong igsuon kung unsa na iyang pagkabutang. Mao ni ang nakita nato dinhi nga anong gipadala ni Pablo si Epaprodito. Ningon dinhi sa
27 o 28, sapagkat tinuod siya na sakit o nagungaw sa kamatayon, apan ang Diyos naluoy kaniya o dili lamang kaniya ra kundi dili kanako usab, aron ako dili abuton sa daghang mga kaguol. Busa ako labaw pang nagtinguha sa pagpaanha kaniya diha aron kamo malipay sa pagkakita kaniya pag-usab ug aron ako dili nakaayo mabalaka. So unsa may connection nato sa atong kinabuhi nining duha ka mga tinun-an ni Pablo? Unsa may makahatag og pagtulun-an sa ilang kinabuhi diri kanato? Kung atong tan-awon kinsa ni si Epaprodito, dayag nga kini alagad siya ingon nga emisaryo o sinugo sa alang sa simbahan sa Pilipos. So kini si Epaprodito, usa dinhi siya ka emisaryo. Kung atong tan-awon si Timoteo, nga siya ang iyahang pagkatao, makita nato nga siya usa ka minister, usa siya ka pastor, usa siya ka teacher, usa siya ka church planters, which is wala si Epaprodito niini mga igsuon. Siya usa ka ordinaryo nga sulugoon nga gigamit sa Dios alang ni Pablo ug sa mga tao sa Pilipos. Dini ato na gingon dinhi nga busa kinsa kining tawhana ug unsay iyang nabuhat. Dayag nga alagad siya ingon nga misaryo o sinugo alang sa simbahan sa Pilipos. Nagkuha sila og usa ka koleksyon alang kang Pablo o gitugyan kini kang Epaphroditos kinsa nagdala ning kwarta nga gasa ngadto sa apostol ngadto sa bilangguan. So sa ato pa siya di ay nagbiyahe. Kung atong tan-awon, dili biya ingon anak nga daan ang giagian ni Epaphroditos. Moagi siya sapa, moagi siya bukid, moagi siya og lasang, ang iyang agianan padulong adto mga igsuon dili gyud ingon sayon. Anaa ang kakuyaw, anaa ang kalisod, anaa ang kakulba, tanan apan wala igsapayan ni Epaprodito. Siya ang nahimong emisaryo sa iglesia sa Pilipos nga nagdala sa mga hinabang alang ni Pablo didto sa bilangguan. So si Epaprodito nagpabilin dito sa Roma o si Caesarea. Uban ni Pablo, nag-alagad kang Pablo ingon nga personal nga katabang. So pag-abot niya dito, kini si Epaprodito, gihimo niya nga katabang ni Pablo. So sa dagan sa panahon nga siya nag-alagad ni Pablo, dinhi siya nasakit. Unya hapit gini siya mamatay, no? Pero gikaluyan sa Dios ug siya naayo ug karon gipadala siya balik sa Pilipos nga nagdala nining maong sulat nga ikaw ug ako nagtuon. Kining atong gibasa mga igsoon nga mga bersikulo, mao ni ang gidala ni Epaprodito ngadto sa Pilipos. Mao ni ang mensahe ni Pablo kining basahon sa Pilipos, mao ni iyang gisulat ngadto sa bilangguan nga iyang gipadala ni Epaphroditos aron moabot ngadto sa moabot dito sa katawan sa Pilipos aron mahibalo sila sa kahimtang ni Pablo. Ato sa makita din nga sa bersikulo 5 ningon siya nga si Epaprodito ang akong igsuon. O kauban magbubuhat, kaubang sundalo. Mao ni ang iyang termino nga gihatag ni Epaprodito. So una gitawag siya ni Pablo igsuon. So dili lang sila higala mga igsuon, managsuon sila tungod kang Kristo. Kung tan-aw na to ang atong kalibutan karon mga igsuon, anaa ang kanang kagubot, anaa ang kalisod, anaa ang dibisyon, o makahuna-huna ta usahay nga nagpatigbabaw pa kaha ang gugma ning kalibutan. Tungod kay mutan-aw ka sa mga balita, mga television man o napabay newspaper o kaha sa network, no? Wala na siguro yung newspaper. Makita ninyo mga igsuon nga wa gyud maayong balita, di ba? Ina ko na ay maayong balita kaya kung tan-awon. Di ka makakita og maayong balita, gubat, linog, patay, gutom, kasakit, tanan imong makita. Mao na usay makainguntan napa ba kay pagigugma ang mga tao sa usag-usa. Mao ni ang nahitabo dinhi nga malantaw nila makaingon sila nga naa pa ba paghigugma ang katawhan sa kalibutan.
Sa usa ka kalibutan nga adunay parihas nga panagbahin-bahin. Ang mga iglesia nagkabahin-bahin usab mga igsoon. Nga atong giatubang usab nga pagbahin-bahin sama sa atong politika, sa atong mga race, mga race nato. Salamat ta sa Ginoo dinhi nga dili lang ta usa ka race dinhi. Dili ra ta usa ka nationality dinhi na atay mga kaigsuonan nga tagalaing nasod, no? Nga sa Binisaya pa na mga diingon nato. Di ba? Tagalayo man, taga gawas na sila. Mga naging mga foreigners, dili na ingon nato. Mga foreigners na sila. So naa din nagkayusa ta. Unya ato makita din si Epaphroditus, no? Usa ka talagsaon nga ngalan, lisod gani litokon, no? Kay dili inila dinhi sa Pilipos. Wala na siya mailhi. Dili kay siya nailan man pero dili gyud kaayo siya ilado. Nya naisgutan na niya ang pangalan din sa Pilipos, no? Gikan kini sa ngalan sa Aphrodite o Aphrodite. Nahibaw mo na kanang goddess of love. Anang mga kuan sa ila basa una basa so betawag anak nila. Mao na gikuhan ang pangalan niya sa ngalan ni Aphrodite o diyosa sa gugma sa Greece. Unya nagsugyot pa ganing uban nihatag sila og mga suggestion nga ningon sila kana si Epaphroditus ang ginikanan ana mga paganon deboto sa diyosa. Pero wa man nila mabasa ang Timoteo. Sumingon sila nga kana mga pagano. Ang amahan siguro ang gitumong nga usa ka hintil. Apan ang apuhan ug ang iyang inahan usa ka matuod nga mga Kristohanon diin mao'y nagmatuto kang Timoteo hantod siya mo lambo, mudako, mutubo diha sa pagtuo ni Kristo. Kini ila ra maning pangagpas. So makita nato maigsuon nga una gitawag ni Pablo nga igsuon. Ikaduha gitawag ni Pablo si Epaphroditus nga kauban sa trabaho. So sila kauban sa trabaho ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Dili lamang siya usa ka maayong Kristohanon kundi usa siya ka maayo nga Kristohanon nga trabante. Mao na atong gipangandoy mga igsuon nga ato lang makita sa atong kinabuhi nga dili nato ikapasigarbo sa mga tao tungod kay ang Dios lang ang muhatag nato pasigarbo. Kung kita mahimo kita nga Kristohanon, maayo nga Kristohanon nga trabahante. Nagpamuhat sa buluhaton sa Dios. Nagtrabaho siya alang sa Ginoo tungod sa ebanghelyo. Nagtrabaho siya pag-ayo walay giusikan nga higayon. Ay katulog gitawag siya ni Pablo si Epaphroditus og kaubang sundalo. Dinhi ato mahinumduman nga sa Filipos 1:27 di lang adto. Din si Pablo nag-awhag kanila sa pagkinabuhi ug tako sa ebanghelyo. Gidasig ang mga katawhan nga pagpabilin kamo dinha sa inyong pagtuo magkinabuhi nga sarang gayon nga ikapasigarbo sa mga katawhan sa Dios. Din naa ka nagkinabuhi diha sa ebanghelyo sa pagpaningkamot nga magkauban ug magkahiusa diha sa pagtulunan sa Dios. So gibuhat kana ni Epaphroditus kauban ni Pablo, nagkig-away usab siya batok sa mga katawhan nga misupak sa buhat ni Kristo dinhi sa kalibutan. So mo na gitawag sig sundalo, no? Ana kini sa usa ka espirituhanon nga gubat, dili ni katong dunay armas. Espirituhanong gubat ang buot gipasabot dinhi ang kaaway tungod kay ang kaaway naningkamot kaninyo matag usa ka nato pagkawat sa atong kasing-kasing gikan ni Ginoong Hesus. Mao na ang gubat nga giatubang ni Epaphroditus. Gitawag usab siya ni Pablo usa ka mensahero o ministro. Gipadala siya sa simbahan ngadto kang Pablo aron sa pag-alagad ug pagtiman kaniya alang kanila. So kay dili man sila makahimo, nagpadala sila og representative pinaagi ni Epaphroditus ngadto kang Pablo aron kun unsay ilang mahimo unta kun naa pa si Pablo ngadto sa Filipos gihimo kana ni Epaphroditus. Gingon siya, pagatiman kaniya alang kanila mga katawhan. Apan gikasubo kay nasakit si Epaphroditus og nagrabi ug hapit mamatay. Ug mao kini nakadugang sa iyang sakit mao ang iyang kamingaw. So nahomesick. Nahomesick si Epaphroditus ngadto sa dito kuyog ni Pablo. Nya nangandoy siya sa mga taga Pilipos ug siya naguol tungod kay nahibalo ang taga Pilipos nga siya nagmasakiton. So apang utana dinhi ngano man nga gipadala siya. So gipatinaw ni Pablo dinhi sa bersikulo 28 atong tan-awon. Sa bersikulo 28 nagingon, busa ako labaw pang nagtinguha sa pagpana kaniya. Si Epaphroditus gipasabot nini.
Diha aron kamo malipay sa pagkakita kaniya pag-usab ug aron ako dili kaayo mabalaka. Tungod kay kung nahitabo pa nga si Epaprodito namatay atong higayuna, una wala maayo siyang balatian nga nagpabilin dito ni Pablo ang iyang kasakit magtumpi-tumpi tungod sa iyang kaguol sa mahitabo ni Epaprodito. Ngano man, tungod kay si Epaprodito pangandoy sa taga Pilipos. Si Epaprodito nangandoy usab nga makauli sa Pilipos. Ug nahitabo nga namatay dito, mao na ingon siya nga magtumpi-tumpi na gyud ang ako ang kasakit. So mahatag lang nato mga igsoon kung unsay naa kanato. Siya mo alagad kanila diha kang Kristo sa pinaagi nga ilang gikinahanglan. Uban sa tanang espirituhanong kahingungaan nga nagagikan sa kinabuhi sa pag-alagad o pagsakripisyo diha ni Kristo. Ingon man usab ang atong pagabuhaton nga ang gihatag ni Kristo diri sa atong kinabuhi, mausab ka na ang atong ikahatag sa atong isig kaingon. Inumdumi nga ang dalan sa unahan mao ang kanunay nga pagtan-aw kang Hesus. Ang dalan sa unahan mao ang kanunay pagtan-aw ngadto kang Ginoong Hesus. Ang ikaapat mao ni ang matinabangon. Episo 2:29-30 nagingon busa dawata siya ninyo diha sa Ginoo uban sa tanang kalipay o pasidunggi ninyo ang maong tao kay hapit siya mamatay alang sa buluhaton ni Kristo. Nagtahan sa iyang kinabuhi aron sa paghulip sa inyong pag-alagad kanako. So naghulip si Epaprodito mo ay nagpuli unta sa buluhaton sa mga taga Pilipos. Bisan pa man siya, anaa siya sa kahimtang nga masakiton siya. Giantos ni Epaprodito ang kasakitan ug kakuyaw nga bisan ang kamatayon iyang gibaliwala aron lang siya makatabang sa buluhaton ni Pablo o pagdasig sa katawan sa Dios sa Pilipos o kang Pablo mismo. Siguro umabot na sa atong kahimtang nga doon na tayo balatian nga di gyud nato mapugngan. Di gyud siguro ta makahimo ni ana. Apan gibaliwala ni Epaprodito. Makita na to diya sa kinabuhi ni Epaprodito nga siya gayod matinabangon. Si Timoteo ug Epaprodito mga igsoon mo ay pamatuod nga ang ebanghelyo tinuod. Mao ni sila duha ka ehemplo nga atong makita nga tinud-anay gayod ug matuod gayod ang pulong sa Dios diha sa ebanghelyo. Buti pasabot ngano man nga magtrabaho pa man ka o pag-ayo ug magantos o ibutang ang interes sa uban kaysa imuhang kaugalingon. Mao na ang buhat sa ebanghelyo. Mao na ang resulta sa pagsabot nato sa pulong sa Dios diha sa ebanghelyo nga imong tagaan og labaw nga interes ang imong isig katao kaysa imo ang kaugalingon. Mao nang mingon siya nga busa dawata siya ninyo diha sa Ginoo. Si Epaprodito sinikabot dito sa Pilipos ni siya dawata siya dinha sa Ginoo. Mga igsoon, walay dako nga accomplishment si Epaprodito dinhi. Apan gitanaw ni Pablo si Epaprodito nga usa ka igsoon, usa ka kauban sa buluhaton, usa ka sundalo. Sa tupaduna sila'y na buhat o tumaw nga relasyon sa matag usa. Nakita usab ni Pablo nga bisan pa man ang mga pagtabang ni Epaprodito ordinaryo ra kayo kumpara sa kang Timoteo apan iyang gitan-aw nga silang duha pareho. Gani gi pasidunggan niya sa 30 sa 29 ningon siya nga dawata siya ninyo diha sa Ginoo uban sa tanang kalipay. Pasidunggi ninyo ang maong tao kini si Epaprodito ni ang gipasabot ni mga igsoon kay hapit siya mamatay alang sa buluhaton ni Kristo, dili sa buluhaton sa mga tao kundi sa buluhaton ni Kristo nagtahan o naghatag siyang kinabuhi aron sa paghulip sa inyong pag-alagad kanako. Sa tibuok Pilipos siya si Epaprodito ang naghatag o nagpuli o representative nga mitabang kang Pablo didto sa maong dapit. May igsoon daghang mga ibutang na natong po nga mga banggiitan ng mga pastor. Grabe kayo mga motivational speaker, mga maayo kay magpamulong sa pulong sa Dios. Pan ko natong itandi ka na mga igsoon. Kung itandi nato kang Hesus, itandi nato kang Ginoong Hesukristo.
Layo ra gyud kayo tungod kay siya ang pastor nga dili lang hapit mamatay sa pagserbisyo kanato, apan tinud anay gayod nga namatay. Nagpakamatay siya og alang kanato, nagpastor siya kanato. Dili lang siya kay hapit mamatay sama ni Epaphroditus kundi namatay gayod siya tungod sa kadako sa iyang gugma diri kanato. Namatay siya aron sa pagluwas kaninyo gikan sa inyong mga sala. Namatay siya aron ihatag kaninyo ang iyang gingarian, ang iyang pagkamatarong ug ang iyang kinabuhi. Muna nga bisag kinsa pa ang mga alagad sa Dios dili gyud makatupong o dili gyud makalabaw sa gibuhat ni Kristo. Kay bisan pa man ang pag-antos ni Epaphroditus, nga bisan pa nga naa na siya sa baba sa kamatayon, apan siya giluwas sa Ginoo. Tungod kay si Kristo lamang ang makahimo pagpakamatay alang kanato. So itong tanawon sa may hulagway na to sa mga tinuod nga tao sa Dios. Ordinaryong tao sa Dios. Atong makita dinhi mga igsuon nga ang tinuod nga tao sa Dios hingpit nga kontento sa pagka-ordinaryo. Unsa may gipasabot niini? Kita magpasalamat sa Ginoo nga sa atong kahimtang, atong pasalamatan ang Dios nga bisan kita halangdon man o ordinaryo, kita anaa ni Kristo. Busa ato na makita ang tinuod nga tao sa Dios nga dili kontento gyud siya kun unsa man ang iyang kahimtang. Dili siya magsapayan kung anaa siya sa kalisdanan tungod kay nakita niya o nasayod siya nga si Kristo anaa sa iyang kinabuhi. Mao na ang matuod nga tinuod nga tao sa Dios. Lain pa ang tinuod nga tao sa Dios dili mahadlok nga masinati og ipahayag ang iyang gugma sa uban mga Kristohanon. Na may usahay kasagaran nga mga Kristohanon nga mauwaw gani mo share sa gospel, sa gugma sa Dios ngadto sa iyahang kaigsuonan. Manggiulawon kayo, mao na si Timoteo. Manggiulawon. Kung nato tanawon dinhi, makita nato nga gigugma pagayo ni Kristo ang mga taga-Filipos. Ngano man, gihawas niya ang iyang kaugalingon ug nahimong ulipon. Ug tanawon sa nato si Apostol Pablo, gigugma pagayo ni Apostol Pablo ang mga taga-Filipos. Kay ang giantos niya ang mapintas nga pagbunal ug dili makiangayon nga pagkabilanggo aron madala kanila ang ebanghelyo. Wala iksapayan ni Pablo ang kasakitan bisan pagkamatayon aron lang pagdala nga sa ebanghelyo ngadto sa mga taga-Pilipos. Ato sa makita ang mga taga-Pilipos mga igsuon nga ilang gigugma si Pablo, gigugma pagayo sa mga taga-Pilipos si Pablo nga sila madagayaon, makita nato nga madagayaon sila nga mihatag sa ilang pinansyal nga mga kahinguhaan o mga resources aron sa pagsuporta kaniya sa iyang misyonaryo nga mga kalihukan ug mga pagpaningkamot. Diha ipakita sa mga taga-Pilipos ang ilang paghigugma kang Pablo sa pagsuporta sa mga misyon o sa mga buluhaton nga gihimo ni Pablo. Bisan anaa pa siya sa bilangguan. Ato sa makita din si Epaphroditus nga nahigugma usab siya pag-ayo gihigugma pag-ayo kang Pablo. Si Epaphroditus nahigugma pag-ayo siya ni Pablo nga iyang girisgo, no? Nahibalo siya nga dili siya physically fit nga mobiyahe. Dili siya angayan nga mobiyahe niya itong layo kayo nga dapit. Apan iyang sakripisyo. Gisakripisyo ni Epaphroditus ang iyang kinabuhi alang sa pagdawat sa maayong balita o paghatag ngadto usab sa katawhan sa Pilipos. Ang mga taga-Pilipos nahigugma pag-ayo kang Epaphroditus. Give and take ni sila. Nahigugma pagayo kang Epaphroditus ang taga-Pilipos kay tungod na guol sila sa diyang nadawat nila ang balita nga si Epaphroditus na sakit o naibalatian. Ang tinuod nga tao sa Dios nagsakripisyo sa tanan alang sa ebanghelyo. Apan ang pangutana, unsa man kadaghan ang naghupot sa ebanghelyo sa ingon nini kataas nga pagtamod. Nga walay makababag kanato sa atong dalan
sa pagpahibalo niini ngadto sa katawhan. Kinsa may adunay katakos kanato dinhi. Nga musangyaw sa pulong sa Dios, kun asa ka dadon sa Dios, nga dili ka mahadlok. Wala kay kalisang ug ikaw masinugtanon sa pagbuhat niini. Ang tinuod nga tao sa Dios dili gayon magkigkompetensya sa espiritual nga bahin ug dili gayud siya masina o masuko sa mga gasa ug mga kalampusan sa laing magtotoo. Wala ang kasina sa matuod nga katawan sa Dios. Si Epaprodito wala magtinguha sa pagpuli kang Pablo. Kundili ang iyang tinguha mao lamang pag-alagad kaniya. Dili siya kaatbang, dili siya kontra ni Pablo, kundili iyang igsuon og isig ka magbubuhat og isig ka sundalo. No? Ang tinuod nga tao sa Dios dili gayud mahuna-hunaon sa kaugalingon, kundili mas magunahuna sa kayuhan sa uban kaysa iyang kaugalingon. Si Epaprodito dinhi mas nabalaka bahin sa kabalaka sa mga taga-Pilipos bahin sa iyang kahimtang kaysa kabalaka siya sa iyang kaugalingon nga kahimtang sa iyang balatian. So ang iyang gikabalakan nga nag-uol ang taga-Pilipos, wa siya mag-uol nga kamatyo na siya. Grabe ang kasing-kasing usab ni Epaprodito. Bisag wala siya nahimo nga mga dagko nga mga kalihukan, apan ang iyang kasing-kasing sama gayud sa kasing-kasing ni Kristo. Ang tinuod nga tao sa Dios dili maganto sa bakak nga pagpaubos apan makadawat sa pagdaig nga dili gayud maguba sa pagbati sa iyang kaugalingon nga importante. Nagipasabot ini nga ang tinuod nga tao sa Dios dili gayud magbaton og kinaiya nga mapaubsanon ang dili tinuod nga pagpaubos. Gitawag na nato mga igsoon og false humility. So atong tanawon nini agig panapos mga igsoon. Unsa man nakababag kanato? Unsa may nakababag nato sa atong masugatan o sa imong kaugalingon nga kalag sa pag-ugmad nining mga matang sa hiyas. Unsa may nakababag nato sa pagbaton nining maong hiyas nga ato ang giistoryahan karon. Kining pagkamahingawaon, mahingawa ka, maunungon, mabalakon ug matinabangon. Unsaon man nato pag-ugmad sa atong kasing-kasing nga kining upat kahiyas makabaton kita nini mga igsuon diha ni Kristo. Ato makita nga ang labing dakong hulga nini mga igsuon nga pagbaton nining maong mga hiyas. Mao ang kapakyasan sa pagsabot ug paggamit sa ebanghelyo. Wala kita magtuman sa sugo sa Dios. Naglikay kita mga igsuon sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Nasayod kita mga igsuon nga kita anak sa Dios, pinagi sa grasya lamang. Ang atong bili, isip o sa katao, gisiguro na nadaan sa atong magbubuhat sa atong manuluwas, nga ugma damlag ikaw dadon kakuyog niya. Atong siguroon mga igsuon og dili kita magsalig sa opinion sa usa ka kauban sa trabaho o sa laing tao. Kinahanglan nga matarong kita pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo. Usay ang makababag nato mga igsuon sa paghimo nining pagkabaton nining mga hiyas ang atong pagkawalay pagtuo. Ang imong kahadlok sa tao ug sa dili maayo nga mapanghitabo, mulabaw unya. Ang imong kahadlok sa pagbuhat sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, mulabaw sa imong pagtuo ngadto sa Dios. Nawagtang na imong pagsalig sa Dios tungod kay nagpaluyo ug nagsuporta kanimo ang imong tawhanong kahadlok. Mao na nga maglisod kita pagbaton nining maong mga hiyas. Atong buhaton mga igsoon atong ilansang sa krus. Atong mga makasasalang pagsalig sa atong kaugalingon nga usahay gani ato paganing ituboy ang atong kaugalingon o atong pasidunggan ang atong kaugalingon unya ang tanang himaya ug dungog gusto natong angkunon. Mao na makababag mga igsuon. Ang hinungdan ini mga usahay kita magserbisyo uban sa hinakog, dili diha sa gugma.
Ang kakulang sa oportunidad o edukasyon o kasinatian o pagkawala sa atong espirituhanong gasa nga sa imo una-una imo gikinahanglan dili kanay mao ang babag sa ato ang kinabuhi. Kundili ang atong problema sa ato ang kahakog sa ato ang kinabuhi, sa atong espirituhanong panalangin o sa mga panalangin nga gihatag sa Dios o kahakog sa ato ang higayon sa pagpangalagad sa Dios nga magsige na lang tag-ingog unya. Ngayon sa may atong buhaton nini mga igsuon. Ang atong buhaton nini basahon nato o paminaw nato, tuhuan nato o atong tumanon ang pagsalig o pagtuo sa kamatuoran sa mga pagtulunan nga gisulti ni Pablo. Aron kita makabaton ining maong hiyas nga ikaw mahingawa ka sa imong mga kaigsuonan, nga ikaw maunungon ka kung unsa man ay ilang kahimtang, mabalaka ka kung unsa man ay ilang mga panginahanglan ug matinabangon ka kung unsa man gyud ang ilahang mga suliran sa kinabuhi aron ilang makabot ug makita nila nga anaa si Kristo sa imong kinabuhi. Usa ka kamatuod nga tawo sa Dios. Ordinaryo apan katingalahan. Ingon ni ana ang atong kahimtang sa mata sa Dios. Busa kinahanglan kita mga igsuon nga magkinabuhi kita. Magkinabuhi kita alang sa ato ang pagtuo diha sa Dios. Ug atong isalig ang atong kaugmaon diha lamang kaniya. Tungod kay ang dinhing kalibutan na ang tanan lumalabay lamang. Ang atong gunitan mao ang atong lig-on nga pagtuo diha sa ebanghelyo sa Dios. Amen. Salamat. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo o Dios. Lord, bisan pa man sa among kahimtang amo usab gipangandoy nga kami mahimo Ginoo makabaton sa mga hiyas nga imong gihatag nila ni Timoteo, nila ni Pablo ug ni Epaphroditus. Tuguti amahan nga kami mahimong mahingawaon, maunungon, mabalakon ug matinabangon sa tanang higayon, ilabi na gyud sa among mga kaigsuonan. Salamat Lord nga ikaw napahinumdom na usab kanamo. Nga kami angay gayud magpaubos ug atong hatagan ug labaw nga bili ang among isig kaingon, labaw sa among kaugalingon. Salamat o Dios nga ikaw wala gayud magmubiya kanamo. Nagpabilin ka, matuto kanamo gikan pa kaniadto hantud karon. Ug wala gayud ikaw mausab, nagpabilin ka nga matinud-anon. Salamat o Dios sa imong mensahe, imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.